todo kalabo, aniya na po kita magduyog sa pagpaminaw kanato mga kabisyo, my love so sweet. Padayon sa paglanog-lanog ug maayong buntag kanaton tanan. Kumusta ta ninyo diha? Hinaot nga nang mata na ang tanan nang uban ni ato mga kabisyo hinigugma nato diha karon nga nagplaster na sila ang mga ngay himuon buhaton karon mga adlaw sa adlaw today ng Thursday pitsa 8 naman di ay ning bulan sa Hunyo tuig 2023. Unang bakod na. Niya na ang programang Hoy Go Todo Kalabo. Kini ang iyong DJ Mike Killing. O kini po, diyan inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini si Lulubaba, o ha? Plus tayo po tayo, banyubanta sa itong paglanyong-lanyong, pabati ta ninyo, ha? 091750959493 ni atong text line number, and also we are live diri sa atong Facebook page. Kalabo or Kalabo Plus Herbal Product, Gesture Marketing, and DJ Mike Killing. Like, share, follow sa gihapon sa ito ang Facebook Live, and especially sa itong Facebook page. Good morning sa mga suking hinigugma kabisyo, my love so sweet na to diha karon nga kamulusad sa ilahang pagpahimsog Lulubaba. Tuod kini atong tulumanon giadto kanato sa Gesture Marketing. Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Pneumonia, apil pod sad na. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Kalabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Uluyan, Dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bacteria o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Gesture Marketing. Sige, mayong buntag sa aton tanan, especially ding mga sayo palang gani karong mga takna kabuloko ning uban sayo kay na malingki Lulubaba, no, sa mga palingkihan ning mga naadya sa mga isdaan, bularan, gulayan sa pangdapita ng mga departments. Tama gini mga department, di ba? Departamento, sa dapita kang departamento. Sige, kumansya. Abi ba niya ko branch? Pero bitaw, sa may kanyan po, may kiling, kusog po ta diha. Dagang salamat sa inyo, mayong pag-iwa sa inyo mga karni. O ganyan, totoo, itong sayran yung atuang Hoy Go Todo Kalabo, mas special, diri sa muna ta, resulta sa luto, may kilig. Minggawas kagahapongan, alas 2 sa hapon, Suertes Lotto, 4, 5, 7, 4, 5, 7, alas 5 sa hapon, 1, 5, 3, alas 9 sa gabi, 8, 3, 4, 8, 3, 4. And rita sa 2-digit kabisyo, my loves, size 21. Size 21. Sa 5 p.m. minggawas, 19, 16. 19, 16. 9 p.m. result kagabi sa 2-digit 29, 21. 29, 21. 4-digit result kagabi alas 9, 8, 7, 1, 16. 8, 7, 1, 16. Then dirita sa ato ang 655 Grand Lotto result combination 17, 20, 29, 2, 22, 39. Tapos sa usbon ko 17, 20, 29, 2, 22 o 39. 645 Lotto result 27, G's 18, 8, 40 o 36. Yun sa kawinner na kadaog ni ini kabisyo, my loves, 27, 10, 18, 8, 40 and 36. Sumuha ka lang resulta sa ito ang Lotto Migawas kagahapon. Congratulations guys sa nakadaog. Asa dapita to siya. And dito sa pinakalit o pinakurat nga kadali
Nga balita, diya sa may Cotabato nga dapit kabisyo impas ang ulitaw human gitabangan og paak sa mga putyukan alas 2 hapon Martes Hunyo 6 sa Dato Bla Sinuat Maguindanao del Norte. Oh, di ba juga ginawa niya pag mapaakan ka labaw niya kung daghan kayo sa tanyan. Nako. Kila ang biktima nga si NG Mimic 18 nagpuyo sa barangay Likong Dato Bla Sinuat sa Maong probinsya. Sa Taho nga misuroy ang biktima sa ilang uma uban ang lain pang duha ka salingan niini nga iya rasab nga paryente. Ingong nakita sila og dakong balay sa putyukan nga nagbitay sa punuan sa kahoy o sa ila kining gibato. Hinungdan sa pagkabulabog sa mga putyukan o gipanggukod ang mga nahisgutan. Nakaikyas ang duha kakauban ni Mimic apan siya gitabangan og paak sa mga putyukan. Daling gitabang sa duha kakauban ni ang biktima pinagi sa pagdaob o gipa-asuhan ang mga putyukan. Hinungdan nga gibiyaan si Mimic nga naputos na sa mga hubag ang lawas tungod sa grabing pinakan. Gidala si Mimic sa albularyo apan halos naglisod na kinig paginhawa kumikan sa taas nga kalentura sa pinakan sa putyukan. Nakadesisyon ng pamilya ni Mimic kadalhon na siya ngadto sa Cotabato Regional Medical Center apan gideklara siyang the doktor nga patay or dead on arrival. Tungod din napasidaan ang local nga pagabahanan adto sa katawan sa lungsod nga dili ilabtan ang mga balay sa putyukan aron dili madisgrasya sama sa nitabo sa biktima. O pag mapakan ka niya, daghan pa jud kayo, di ka magkaginawa kay mura kag mapuno ka sa allergy ba. So mao nang magamping gitaon to. O gayon na lang gipagsaya diha o pangilabot ana diha kay wa man nang hilabot ninyo. O manghilabot na siya gilabtan gyud. So mao nang mo na si resulta. Okay. Ala sige, o kubati tani mo may kiling. Kubati ta sa atong padaguban sa gihapon kanato karon mga tagnaa, kabisyo my loves. And good morning di ay sa gihapon ning uban. Kanato diha karon nga nagplaster na aron na makapahimulos diri sa ato ang produkto sa Calabo, Lulubaba. Gani nyo. Plasterin nyo og tumar na punsad mo diri sa ato ang Calabo natong espesyal kayo sa tanan. Para sa mga gusto glagsik ang panglawas. Tumar mo adjalik si vitamins para protektado himsog ang iyong panglawas. Ganyan nga mukaon nindot nga pagkatulog inom sa Jason Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins kadunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jason Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? So sa pag-ipaabot nimo, hala sige. Tumar na niya, aron niya, taod-taod, nang imuhang lawas ni mo, himsog, lagsik, ug wa niya kay mga balation na isipon pa. Ala sige, niya plaster na ta para sa tuwang programang Hoy Gutudo, Calabo, Drama Special. Mangkulas ug lula dapat. Itago na lang ko sa pangalang Jonathan. Karma na ba niyang tanan? Tungod kay ako sa kaminyo o na ay daghang kulo kadidang. Ampun ba? Hindi man jud maligayan. Sa akong sitwasyon karon kay dili man po di kalimot nga naamo ko'y husto nga barok. Dili man siya ikapanghambog. Gwapuhon pod ko. Tisoy o niya macho. Daghan jud kaayog. Daghan jud kaayog gagwan sa kuaga. Pati gani babae mo sila na ikapanguyab na ko. Ang akong asawa, perminti na ako masakitan. Wala perminti man sad ko masakpan. Pero tungod lagi sa kanang gimahal ko sa akong asawa,
dili jud ko niya kaya biyaan. Mas kung siya pa akong nabuhat, kaya jud ko niya pasayloon. O garon inyo pang masayran ang akong suliran. Dini. Darling, birthday na ako ugma ba? Kanya, Advance happy birthday! gusto na ako, darling, nga dito ka matulog sa among balay. Kay, birthday ba na ako? Gusto ko nga ka ng tibok adlaw ta ka masolo. Di ko gusto nga ka ng hafdi-hafdi yung napunta ni mo niya pa nagsarapog ka magpakita. Di ba gidawat naman nato ang tanan nga na ako'y asawa? Oh, lagi yun niya birthday man na ako. Na ako'y Pwede asawa? ba siguro na nimo ka ng pangatik lang gud sa imong asawa gud nga naa kay trabaho gud niya. Kuan mo kaning basta kaning naamoy atuon layo baw niya na may meeting anak gud. Ko kabaluhod naman kayo ka anak mga tuwiran gud. Dili lagi kay kabalupod ba ka nga birthday po na sa kong anak. Badungan na mi? Birthday sa kong anak. Pero darling, di ba? Mas importante ko sa imuha kay. Sige ka, dito ka palamian. Importante taka. Palitan ba yata ka gatong kape with maka? Salamat. Importante ka sa kuha. Importante. Kabalo ko importante ko si Moa. Pero, importante po ang akong pamilya, ang akong anak. Kay birthday po niya. Unsa may gusto nimo adto ta ka dito sa inyong balayon niya dito nila ko mag-birthday. Unsa man? Ha? Kung inanay mong style, mas may pagpabulag na lang ta. Bulag? Sige, testing eh. Testing eh, Jonathan. Kaya magpakamatay ko. Ah, Unsa man? o sabay, Muadto ka sa akong birthday o dili? Virgie! Tubag! Virgie, birthday lagi sa kong anak. O sige, dito ko mag-birthday sa inyo ha. Ah. Tanawa na to. Sige, dito ko maghanda. Virgie, Sige, ani na lang. Palitan nila na ako cake ang imong anak. Virgie, ayaw. Bali, magpa-as if ko na bisita ko nimo unya. Kini, di ba? Dili wala ka siguro kabaloy mong asawa. Ina lang nga, Virgie! kauban ta sa trabaho. No, Virgie, ayaw ka Di ba, na buhata. Jonathan? Ayaw ka na buhata, Virgie. Ayaw ka na buhata. O sige, sige. Sige. Asa man? Muadto ko si mong birthday. Sige na, Ay, sige na. ba? Ano? Sige Naaraman di ay na? Dili ko magdugay, ha? Dili ko Basta sa balay magdugay. na matulog. Dili ko magdugay. Hinali na. Ang lahat handa kong gawin. Lahat ng iyong hiling, suliman ay Ikaw ba? Buntag lang ka mo uli. Nga ang sabot pa'y nato, no? Twice a week lang ka mo uli diri sa bahay kay ang imong trabaho, masige lang ka ng masige lang magbiyay-biyay eh. Kanang busy manggod. Dagang kami ipang-asikaso. Na pa may mga koleksyon. Na pa may kinabuhat. Na pa may kinasugo si boss sa mga. Mao gani. Unya, murag wala kay panahon sa amo sa imong mga anak. Birthday na ba yan ni Junjun Ugma? Mau ka ni birthday na ni Junjun. Mau ka ni kay niuli ko diri kay birthday ni Junjun Ugma. Pero di lang po ko magdugay kay ubalik po ko dayon sa trabaho. Usa naman ni, ang sabot pa yan nato kay twice a week ka diri magpundo sa bahay. Unya, buntag na gani ka ni uli. Unya tapos, mula ka o kadayon pagkaugma. Ang sabi ko tayo ni style ano wala makit panahon sa mua. Ay, nakasabot man ka sa kong trabaho, no? Mo na akong trabaho. Kinanglan ko man ng kamot. Kay, para man sa tuwa ni pamilya, mao na gani.
kay panahon sa ako ba? Hilom gani diha. Nala pero hinilakan ni mga mura kag giihaw. Noy na kaya tong anak. Sige na pangita si mo ha. Sige na pangita, ana sila nga. Sila daw ilang papa. Anak ko nga. Ang ilang papa to ha. Mao kani. O sige na. Eh, magpahuway po ko, kapoy ko sa biyahe. Yun na pa. Kanang... Papansin lagi na ako sa imo ha. Unsa man? Kanang... Wan lagi kay ka. Kanang... Lahira lagi kay ka. Kanang paminaw na ko pa. Kanang... Namang ko'y nagkasulti nga na daw kailang babae. Unsa? Laing babae? Asa na po na ni mo na dungog? Di manggod kinay nakakita ba nga. Laro kay kuyog nga babae. Kung sa ka babae pa. Pagtarong niya ha? Ay sige, sugata ko ni mo gingunan na may pagmatog ko. Kikikapoy ko sa trabaho. Dera ka! Oy, Jonathan! Tempa, murag nabili niyang cellphone. Tempa akong tanawon. May password? Mahal, tandaan mo lahat na sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mong ika'y minamahal ko. Niadtong panahon na. Habang gadugay, ang relasyon na mo sa akong tabi. Nagkadako ang problema. Tungod kay murag, nabantayan na po sa akong asawa. Nga na ako'y laing uyap. Puso mo O garo ninyong masaya. Din. Mao ba? O lagi, Brad. Nagkonsensya naman ko sa kong pamilya, oy. Naluoy ko sa kong pamilya. Ang bata, masigilag sampit sa kuha. Usahay, di na ko makahatag og panahon. Brad, ang imong pamilya, magpabilin nga pamilya. Apan ang imong kabit, mawara ka na. Basig usa ka na sa hinungdan nga magguba ang imong pamilya tungod ni anang imong binuhatan nimo kanang imong kabit. Unsa man angin ako buhaton? Buwagi na ka na. Limang ka, hadlok-hadlokon ka nga moadto sa inyo, ha? Di na ka na bayo. Murag sa tinuod, Brad. Gusto na ko nga mo alingkawas na ining akong problema. Dapat lang. Kay, murag nagkadugay. Wala kay hatag nga panahon sa imong pamilya. Og usahay. Kanang babae nga imong kulo kadidang, muandi na lang kalit diri sa opisina. Murag mag-abot ang imong pamilya. Ang imong asawa o kanang imong kulo kadidang. Ay, si Bako in town. Ayaw in town. Ayaw. Darling! Speaking. Excuse, mula ka sa ko. Anong naman ka, Tere? Imingaw ko sa imo ha. Nako'y trabaho. Ano di ay? Trabaho apod good ko. Sa mukha ni mo ay. Ano na lang? Nagdala kog foods. Unsa na? Ha? Ay, may kato nang iapod-apod. Kami po. Imuha lang na. Ah, Imuha lang na para lang na sa imuhang sa mga uy. sige. Nalang ko yung istorya ni mo. Magkuyog ta. Asa man ta?
mga tuta. Ato ta dito nga. Jesus, kao na po ko nimo. Tara. Ayaw ba? Kaya kailan kang tao. Tamtaman, Ganahan ka, anak. ayaw gunit ginitin akong itlog. Ano kayo? Lingkod ka, lingkod. Ayaw gunit ginitin akong itlog. Kabalo ko mo na yung ganahan. Ayaw kumuta ba? Galaw ko. Kadali lang. Agay! Kadali lang ba? Mga laparo mong ka, uy. Ganahan ko, anak. Sige lang. Laparo pa ko. Ako na kayo malubot na. Acha! Paminaw sa. Saman! Saman, uy. Seryoso ba nimo? Kanang, darling. Unsa man? Nakay pangayoon? Darling, kanang, Unsa man ganahan ka, ani? Rosemary. Unsa man? Kasi na si Rosemary? Ako man sa Virgie? Si Virgie di ay kada. Kasi man na si Rosemary? Wala ka mo sila ka si Rosemary. Tama ito si Rosemary. Kami nito kanina. Pagtarong, ha? Si Rosemary ba? Namaligya mga dito sa kuwan. Namaligya ni siya kaning puto ba? Lukaw na si Rosemary. Virgie. Unsa man? Kanang paminaw Virgie ha. Unsa man nga? Kanang Virgie kanang unta nga dili ka malain Virgie. Unsa dili malain? Nga unsa man? Nga? Kabalo ko nga magkasabot ka sa sitwasyon. Nga unsa? Dili ko gusto nga masakitan ka nga hantod sa hantod. Gusto na ako nga makakita kag lalaki nga. No way, Jonathan. Nga angay. Dili pwede. Ikaw ang paras na ako. Para ka na ako, Andam nga Jonathan. mohatag. Ikaw ang para sa kuha. Nay lalaki nga andam nga mohatag sa Wala na. Tibok oras. Wala. Di ko gusto. Virgie, Gusto ko Virgie. ikaw lang, Jonathan. Virgie, tanggalan sa ng helmet mo, Virgie. Sige, makasutsot ang helmet. Tanggalan sa ng helmet mo. Ano ba, Jonathan? Virgie. Wala ba kaganahi sa kuha? Dili. Nada ba kay Line? Virgie. Basig kabitunin mo si Rose. Virgie. Aning bagol gito ng anak. Bay di ang anak. Si Rose. Dili ko musugod. Virgie. Nga magbulag ta. Virgie ka nang. Makinaon sahon. Di- Dili ko gusto musugot. Dili ko gusto nga magbulag ta. Virgie. Ay, pagbulagan na ni mong asawa ni mo. Para kita na lang mag-ipon. Virgie. Ha? Abot ako pasabot, Virgie. Kanang Usa ka lalaki nga andam nga mohatag og panahon nimo. Ako dili ko kahatag og panahon nimo. Okay lang. Ako na mo puno sa oras nga dili ni mo mahatag. Virgie. Ako na mag-adjust, di ba? Ako Ingon, sinsan ako sa kong kibuhat. Ang ako pamilya. karon pa ka makonsensya nga pila na takatuig na mag... Sikita? Virgie. Karon pa ka magingon ana, Jonathan? Virgie. Karon pa nga dako na kay ko gasto nimo. Tama na! Tama na. Dili na ko nimo. Nakasabot ka. Di ko musugot, Jonathan. Dili na ko nimo. Ako alam ka. ka na? Masaya ka pa? Kamusta siya? Napapasaya ka ba niya? Nasaktan ka rin ba? Nung tayo'y nawala, nahirapan ka ba? Kalimutan ng lahat. Kaya't maraming katanungan sa isipan. Mao ba? Noon siya naman daw hanggang tawhanan ka? Nga nabuhat man mo sa imong pamilya nga. Mas pamanggagmayat taon sa imong mga anak. Nakonsensya ka ni ko kay... Ug dili na mausap. Nakibuwag na ko niya. Maayo kay nakipagbulag na ka. Huwag ka na konsensya sa
Kanuoy taon sa imong asawa nga magsige taon naghulat sa imo ang kano sa kamole unya naraday ka dito sa imong kabit. Mama! Sorry, mama, oy. Oy, Jonathan, naniguang na lang ka. Tarungan na imong batasan. Dili na maayo na imong ginabuhat, ha? Unya karon. Unsa na may kuha na imong kabit karon. Murag dili naman to ma-obsess man kayo to sa imo, ha? Masige naman to gukod-gukod nimo. Kipasabot na ako siya, ma. Mao lagi. Unya nabalitaan ako, murag dili naman lagi to musugot nga magbulag mo. Nakasabot na to, maski na sa minta mo. Dili na kumuhatag ko panahon niya. Unya uray. Muadto to dito mo tunghara to galit dito sa inyong balay. Nakasabot na to. Og dili na ang may tabo. Ang nahitabo, panamo pa. Mao pa? Oo. Dili ko ma-assign. Og adlaw na ko ninyo makauban. Og kuyog ang atong anak. Mao pa? Tinood ba, Papa? Makauban ka na namo. Yee! Uyog na lang mo, Papa. Yee! Pa? Di na ka maglakaw-lakaw. Oo. Di na ko mulakaw. Aron makauban na tamo perminti sa imong mama. Salamat kayo, darling. Ay, mangugas na ko perminti, darling. Mangilamos na ako, maligo na ako, permi. Unya magpalit ako brush. Brushan na ako perminti ang akong aping. Mabrushan na ako akong naong. Unya, brush akong lubot, akong brushan o steel brush. Ay, nakautot man ko eh. Bawal. Hatod karon bahog yan mo kay kakutot. Ay, nangaplas manggugugalapo manggot. O sige na, dasa mo nga kay magluto sa ako. Papa, ayaw na lakaw ah. Dapat rin lang dyan kasabay. Oo, anak. Diri lang ko sa balay. Og dili na tamo biyahan sa mong mama. Pa, may nanuktok. Sige na. Abre ito nanuktok to dito. May nanuktok dito. Abre ito. Sige pa. Hi! Luche ato. Ay, nagdala kong pagkaon. Ako rin, kuan, bago ninyong silingan din ha, kanang atbang ninyo. Oo, Ito di ay. Nagdala ko mga pagkaon, Salamat. Ito mo ang gipangita. Wala. Wala ko ikipangita. Pero, naay mo, Papa? Papa, Oo. na. Ang sama na imong gipangita. Kanang si Papa. Ano nang ngitay man katsako, Papa? Wala. Friend man good na ko imong Papa, good. Friend mo din ako, Papa. Oo, naay mo, Papa. Pasudlak ko ay atod na ko ning kuan na pagkaon sa inyong lamisa, Uy, ha? kadali lang ako Dali taginon na, si dali na. Papa. Dili na. Papa! Hi! Nagdala kong pagkaon. Dali na. Mga onta, magdungan tagkaon. Asa mo asawa? Ganong nakadali. Huy, Siyempre. Bago din yung silingan. Bago ako nagkuan diyan. Nangarki na. darling. Hi, Mrs. Hello, Siya to, miss. Ako ang kuan. Ako ang bago ninyong silingan. Di na at bang lang ninyo. Nagdala kong pagkaon. Masunod lagi ka dirit kalit. Baka kagnawong. Di. Dungat na mga on. So, dagang kay ko gida lang nga pagkaon ng mga foods. Kabalo ko paborito na sa imong bana. Paborito ninyo, di ba? Labi mo good ni siya kay Pinoy pagkaon mo good ni. Lagi ka nga paborito na sa kumbana. Susunod ka di ay.
Kanang, wala lang. Di ba tanan ganahan madyudani nga? Adobong baki, adobo. sa kumpana. Ano masuko ka? Papalit sa dito, Kwan. Palit sa dito ka ng tuyo. May Palit- pasuguan na siya tuyo, be. Papalit na itong soft drinks. Ano nalamang ka? Ikaw na masuko-suko ka na. Bibisita man na. Sige na. Tama yun. Ang bisita, dapat dili kasaban. Ano ba balti na balita ba ka? Ba ni balay? Pagpalit ng toyo, kanya, soft drinks, oh. Dira. Siguro na siya dito. Pantay lang ka. Ay, okay ka. Ganong Ay, na di ay na siya. Uy, nung sa... Ganong Umigot sa imo. Ang kinaingon lagi na sa gimingot si mga papa. O kita man at sa papa. Wala anak. Wala. Sige na, lingkod na din, hi. Dong, sige na, lingkod na din, hi. O, dalaw karanta ka, o. Kini, ganan. Kabalo ka, ganan. Kaya mo papaani. Lakaw na dre. Palayo na sa moa. Ayaw nagsamo ka. Dili Ako ang pwede. pamilya. Ayaw Unya nagsamo gabi, ha. Ato dito sa balay. Ayaw nagsamo. Doon lang kayo tagbalay. Unya, dili pa ka mo ato? Ayaw nagsamo ka ang akong pamilya. Tama na. Dili pwede, Jonathan. Dili ko pwede mawala sa imong kinabuhi. Bubuwasan na imong helmet. Nagsuot-suot po kang helmet. Napay-sticker na, oh. Tagala na. Pasagdi na. Para bago permente. Bergie, lakaw na, Bergie. Maluoy ka. Maluoy ka. Kung sa ko ang mga pamilya, Bergie. Maluoy ka. Don't leave me in all this pain. Don't leave me out in the rain. Come back and bring back my smile. Come and take these tears away. I need your arms to hold me now. The nights are so unkind. Niadong tungura. Has nakahadlok yun ni si Virgie. Grabe ka obsesi, Virgie sa kuha. Mas yun saw na ko. Pakiloy siya nga dili mi sa mukon sa kong pamilya. Magsige gihapon sa sunod-sunod na ko. Grabe ang karma nga nahitabo sa kong kinabuhi. Mao, naglibog na ko sa kong buhaton. Kaya wala na ko kabalo sa akong kung sa pa'y mahitabo. Palihog tambagi ko ninyo. Kung sa akong buhaton. Diri na lang tamay. Jonathan. Inyong nadungog ang kaagi ni Jonathan Cabisio, My Love So Sweet. Sa unsa man ang inyong mahatag nga reaksyon, komento sa iyahang kahimtang nga nag-inter man mo na. Diba? So, pabati mo, pwede mo mag-text or message, comment diri sa Facebook Live, DJ Mikey Ling Cabisio, My Loves, or 0917-509-5493 niya itong text line number. O tuod katong mga wala pa nagsugod silang adlaw, wa pa naligo, lulbabak, gipangduka pa. Oh, unsa man niya siya? Basin niya, kuan pa ka diya. Naglaluya pa ka diya. Pagkalabo Herbal Plus or Kalabo Plus Herbal Coffee Original sa muna be, o Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca sa muna kadali. Kaya kung adik ang mga pipilian yung kaping healthy, bisan diabetic, pwede kayo. Kaya ang pagpatamis niya, doon ay stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagbawas sure nga dili adlaw delay, ha? Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makababaskog, makapaboost sa energy, makapabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Diesel Marketing, available sa Fast Pharmacy, Altura Small Generics Pharmacy, o sa tanyang butika sa inyong lugar, ha? Panyukali o plastari, niya ito ang kuan, atong programa karon, ha? Kay kutob ta la 6 ragid taon sa kabuntagon. Pero sige lang, okay ra gyapon kay tungod nagkalabo naman kahoy problema. Mura sa importante sa mahalaga, ha?
Kini si Jonathan, may kili ako masultihan niya. Kini tawa na, resulta niya ginya sa imuhang kapurok nimo o sa imuhang pagkadarik, no? Kung mga bit man lang ganyan ito kayo pag-maintain. Magiging nakabound ticket sa inyo ba, no? Dili mo matawag nga chick boy kung kung kamo mga bit o nya doon na mo gi-maintenance. Okay, pasabot nga niya, dili ka chick boy. Ngita jud ka og kabit. Kanya imong kabit nimo, mo na ginya sa imong ipuli sa imong asawa. Kay tungod siguro di niya kamalipayon, pero kasi nga niya pagi nga niya konsensya man ka sa imong binuhatan, kailangan jud ka mo pili kay di man pud pwede nga isaray mo isabay nimo silang duha. Gipili nimo imong asawa. Si buhaton nimo. Tugan nimo sa tinyod. Unya ato kag barangay para dili na siya moduldul na imong asawa niya imong kabit nimo. Ito kanyi mo parang bulabo kay sana naman tago-tago ka kasagaran bitaw nyo sultihan sa mo kay yung mga lalaki bitaw nga naay mga kabit ka tinago sila mga asawa. Makagool paminahon pero based on research. Nga muburay kinabuhi nato. Tama bitaw lulubaba no, based on research especially sa life insurance nga pagi na sila mga gitawag nga underwriter kabisyo my loves. Ano mga underwriter mo na silang nag-estimate sa life si tawagan na yun kanang life span kumbaga sa tao. Kita nila ang computations, especially ang lifestyle, social life. Labaw na kung ganang may balaan nga naay kabit. Ako. Mas taas pag mulungtad pang kinabuhi sa babae kaysa sa lalaki. So, based on studies na siya, kabisyo my loves. Samot na kung sa nga ng paagi, ang ikaw ang lalaki, dagan ka og kabit, labaw nga mas mo buba ang imuhang lifespan. Ngano? Kay tungod, matud pa, sa sige nimo og tago-tago, sige kag ka-stress, madlo ka masapnan, mapiktar na sa imuhang kalawasan, mapiktar na sa imuhang pangunahuna o guban pa sa imuhang kinabuhi nimo. Inungdan nga pwede ka makabaton og mga sakit. Labaw na kung ganing masap na pa jud kasi mga asawa, wala na agi-agig sakit. Patay na daritso. Gani. Kanya akong bot pasabot. Kay tungod, di niya may bayan, tawagan niya, kining makabati pa lang yung mga asawa, matiming nang yung asawa nga butan, pero kung salbahison po yung mga asawa, o gani isog po kayo, mantas kastanyan, ay na lang yung pagdahom nga tago pa niyo mo niya. No, kay tungod masapnan ka, lagot kang bata ka, bayag siguro, makigbulag na lang kasi mga asawa, pero kung asawa yung mong piliyon, tugaan yung mo sa tinuod, no? Tutin mo si mga asawa, aron banang kaniya, nga magbarangay mo, o niya, silingan pag yun mo itong kabit, dili na siya makaduol sa inyo ha, kay doon na naman siya restraining order. Niya, tapos kung dili gitod, bantoy, muragahay yung kayo mong kabit nimo, suguaan niyo yung mga amigos sa kumpanya, o kinsa ba niyang kumpare nimo. Panguyabi, kung kung uyabi, muragi, gikatlan gito sa kuha ba? Ikaw na po dato. Lain paminahon pero saon taman mao na nga na lang gitaon dia. Diba? Kay luoy po kayo tuod ang kabit imo ang gigugma tapos biyal ng imo. Sala maginan nimo tanan ba? Kung sa may mo mabatian ng madangatan karon angay ra pud nimo nyo. Kay luoy po kayo ang kabit taon. Wala pa kanya abot siyang kinyabuhi, hapsay ang iyang kinyabuhi. Nagbarag-barag kasi ang kinyabuhi, mao nang nailab na nun sa nimo. Diba? Unya tapos kalit lang kagawala, what's a kind of view, ha? Nga na ba nakasagaran ng mga kabit lubaba kay kuan kayo kanang muragan higwaos gid taon permi ba no? Siguro kanang imong kabit diha imuha ng minyuan, di na siguro na magingana sa imuha ba no? Mura siguro na og sige na lang siguro kag yaw-yawan na siguro.
Pero ala sige, kung unsa man gani tuod no. Oo, so usa na siya sa mga maayong mga usa na siya sa mga solusyon, dili siya maayo, pero usa na siya sa mga solusyon nga pwede nimong himuon sa sama sa gi-share ni Lolo Baba. And nindot pod siguro kayo kabisyo my loves nga magpalayo mo sa imong pamilya siguro, mag out of town baka mo or malhin lang siguro mong pamuyo. Ikaw na lang mag-adjust ug ikaw na lang gyud ang mopalayo. Diba? Kaya kung apason gyapon ka niya, pangitaon gyapon ka niya kung asa ka mo adto, na ambot na lang yun. Pasabot niya, gamanya niyang babae. Marami siyang sources. Ayon sa kanyang mga nakalap ng mga balita, ikaw ay nandoon sa isang lugar na malayo pala sa akin. Agoy nyo eh. Alam mo, hindi kita mahanap. Ay, naka-Google Map ako. Oras na to kabisyo my loves, alas 5:50 na gyud sa Kabuntagon. Inubadan sa pagpaligon sa tuwang kalawasan, labaw na. Samtang ikaw nag-exercise, kudsab siguro karon ha. Okay, maayong tumar sa ato ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginawa sa Jesser Marketing. Sangkab sa mga nagunang herbal sama sa Calabo Leaves, Manyawan, Malunggay, Sambong ug Mangosteen. Daghanan na pamatuod nga sila naprotektahan og nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market, ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo. Ora mismo ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 09309-7360009. Ala sige, mo na siya. Kontaka lang na siya kabisyo my loves no, aron na pangutana mo sa paagi o sa unsaon nyo pagpalit, especially katong mga nasa mga lagyong dapit no. Labaw na diha sa may Bohol. Daghang salamat sa inyo ha. Daghang salamat sa pagpaminaw og mayong buntag kaninyong tanan. Kumusta ta ninyo diha? 102.3 Kiss FM Bohol. Thank you so much. And to the rest of bansa itong mga kabisyo lulubaba nga mga drivers, sweet lovers. Gani, ang pagambing ta sa tuwang pagmamasyada niya dyo, ngingingay lang sa pagpanikachika diya nyo. O kung bati gyapon siya, sabay ato mga himo buluhaton karon baron maka flash tag gyapon tag maka panukad sa atong angay himoon. Ay, labi na sa pagpaligon sa itong kalawasan. Pakuan yun kanyang palagsik ba kay yun kanyang karong mga panahon niya nga mag-doubt ta labaw niya kung ganing mahal ka mong pamilya nimo, di ba? Pag-unsa naman lang sila kung ganing wala na ka. Sipon nimo na sila permanente. Dapat sa tanang mga desisyon, dapat sa tanang mga himuon, planos kinabuhi, naagid permanente ang konsensya nimo sa imong pamilya. Di ba? Sama sa himo na hitabo ni Jonathan. Plano noon siya kay tungod murag na konsensya na siya para sa iyang pamilya. Diba, makako ka og date-date, lipay-lipay, kaog-kaog, lamit, tapos yung pamilya dito, nagtinap pa. What a kind of view. Makako kag paghatag og bulak. Palitan niyo mong nindot kay mga sakinya, ang imo ang kabit. Tapos mo ang asawa, ha? Astang panty, buslot na. Wow, ha? So, sige lang, kaya naman, kutsensya naman, nakalman naman po ito. O, ala sige, padayon lang sa paglambo. O, gugma niya po tayo, magbanyo-banyo po tayo sa mga oras gihapon, ha? Sa mga tsak niya, dili sa doang tuluman yun. Hoy, gutudo! Kalabo, ha? Gani, enobanan kabisyo sa tuwang produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Kauban ang Jesser Marketing. Daghang salamat sa inyong pagduyog sa pagpaminaw. Kanato sa gihapon always all the time. Kini ang inyong DJ Mike Hiling. O kini po diyan inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini si Lolo Baba, oh, ha? Jesser Marketing.